Isip tubang sa mga yangungo sa mga residente sa luyong bahin sa Lapu-Lapu City Jail kansang panimay gilunupan sa wastewater nga gitahong gikan sa nasong bilangguan o sa kasiptik tank ang gituyo pagmuntar aron adto ipaagi ang wastewater. Apan wardin miangkon nga dili kini makasugakon og dugay tungod sa kadaghang mga piniriso. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sukad na dawat sa warden sa Lapu-Lapu City Jail, Superintendent Julius Aro ang reklamo sa mga residente sa luyong bahin sa bilangguan. Pinaagi kang Mayor Paz Radasa tuyo siyang mipahimo og ikaduhang septic tank aron didto na ipaagi ang wastewater. Moabot sa napo katiil ang gilad mo niini. Apan giklaro sa warden nga ang naasong wastewater nga giingong nakaapekto sa mga panimay sa dapit. Dili ang wastewater gikan sa mga CR sa jail tungod kay may kaugalingon mang dako nga septic tank alang ni ini. Natatapon ng mga wastewater na sinasabi na quote-unquote na wastewater sa labas, hindi naman yun ang mga tubig na galing sa CR. Yan ang mga exist na tubig talaga na galing dito sa loob. Gaya ng tubig na yung mga tubig talaga na ulan. Naiipon kasi yan, kasi itong jail ito, we don't have any drainage system talaga. Apan aminado ang warden nga ang naasoing septic tank nga gibutangan sa wastewater dali ra kaayong mapuno tungod sa kadaghang mga binilanggo. Kasamtangang adunay 2,395 ka mga PDL o mga binilanggo ang Lapu-Lapu City Jail. As I said, that's the only way, That's the only way na we can address the problem sa parte ng BJMP. So the bigger problem is of course yung paano talaga tayo mag-create ng kanal na hindi tayo makapagperwisyo ng mga residente sa labas. Gitataw hinuon ni Jail Superintendent Aro nga misaad man ang mayor nga muabag ang dakbayan sa suliran. Gitataw sa warden sa Lapu-Lapu City Jail nga nanginahanglan og dako-dakong pondo og pagtugot mismo gikan sa lokal nga kagamhanan ang paghimo og drainage. Busa nakigalayo na sila karon sa dakbayan aron kini mapatuman. Na-check na but akong tan-awon og usab nga nganong wa ma-action ni siya. Kay I think ang jail ila namang giabunuhan na habig. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.